الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. الحمد لله limur kita nu Allah subhanahu wa ta'ala isatanu inimbitar wallah pagkataling mas isagyang ka iya walay niyan Baitullahil Haram sa kipunggulalan tanu si ikukatiru Allah subhanahu wa ta'ala man istata'a ilayhi sabila mana niyan na so mga tao ag kaganyan so isukay niyan agu kaganyan lawas so kapanggalabakan niya si kukapnay haji na inipaliwga tunu Allah subhanahu wa ta'ala giyang ka iya grupo tanuron giyang ka iya jama tanuron siyaw pulo agwalo sa katanoy mabubole first flight sa kaya pakatalingumanan si isagyang ka iya Madinatil Munawwarah Makkah al-Mukarramah may kaganat tano sa Pilipinas si iku oras sa alas 3:40 sa kagabi ku May 19, 2025 along na isnin. Alhamdulillah minirampay tano sa Madinatil Munawwarah Oriano kinirampay tano sa Madinatil Munawwarah na miya kasambayang tano si iku masjid o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Masjid Sharif An-Nabawi gu miya kapamisita tano si isa Masjid Al-Quba miya kapamisita tano si isa kagya kamoto na Qiblatain miya kapamisita tano sa Jabal Uhud gu miya kapamisita tano sa kagya kamoto na Sabah Masajid yung tatigtano si Bin Camp ay pakasalian na between sa Ghazwatul Khandaq Battle of Trench na aya sampor na iyan na miya kapamisita tano si iku kakukuburan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katataguan si isagyang kutwa between sa Rawda katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma bayna baiti wa masjidi Rawdatun min Riyadil Jannah so pagaltan udinan dulunan o walayakan agusto kagya kamoto na masjidakan nagina ni petiroon asapadan si iko surga nalimur kita no Allah subhanahu wa ta'ala amya kapamisita tanur ulangon si isagyang kutwama sa kangganat tano sa Madina orianian na gumianat tano sa agya kamoto na hotel kasumiyong tanop man si isa Abiru Ali Dhul Khulaifa agyuti miqat ulangon na numanay kapakapuun sa Madina na miyagi haram tanuro sa ihram umrah sabab sa aya inisultano si iko telo ka klase kapnay haji nagyong kutwa between sa hajj at tamattu kakagiad na numanay ka inisuldian na hajj al-ifrad o di na inisuldian na hajj qiran na sa katano na inisuldian na so hajj tamattu agyuto so ini panay haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may kataling umatano si isagyang ka iya Makkah al-Mukarramah si ikwalong na Khamis na sabab kulimu Allah subhanahu wa ta'ala na si ikuuriano ba'da al-Isha kwalong na Khamis na miya ka tawaf tano sa tawaful qudum between tano sa arrival tawaf ay maanan yan na miya kitukaw tano si ikudatu mga datu aso Allah subhanahu wa ta'ala sa petenu alumyawi petenu apnehaji si isaging kaiturugan yan
Na mininggudalan tanu aging ko kagya kamauto na arrival tawaful qudum ko alungan na khamis, taman sa kagya kamauto na miya ka si itano. Na orian yan na kumikeng tanu sa kagya kamauto na ihram, kami pasad tanu sa umrah tanu. Na uban niyo kalilipati ipon sa Manila, o katatagutan sa Manila, na adna kagya kamauto na taalimat tanu si sa hotel, o miya ka talugawi, na uman mapita wala siti sa kapipita na di tanu timu-timu, kadir ka no panunutul naging gutwa kang ganat tanu sa kagya kamauto na Manila, na dir ka no panutul ng utanto na ipungulawlaan tanu sang kayamasa, akap ni haji tanu, anto na ipungulaw lang tanu sang kayamasa, dapan ka umaw hajj, naguanto na ipungulaw lang tanu si Korean o kapakapasad tanu manay haji. Lagi diyan mambu na miniraot tanu sa Madina al-Munawara, na may ka panunutulan tanu roob man si isang kutwa, darpa sa Madina sa pantag si ikapungulaw lang tanu. Taman sa miniraot tanu si isaging kaya hotel. Aging kaya hotel nagi betuan sa Al-Kiswa Tower. After na Al-Kiswa Tower Hotel na ayan nga na naging hotel tan na Al-Kiswa Tower number 4, ayan nga na niya na building number 4, so katatarusan nun o Pilipinas. Yan kaya hotel na di ako karibat na sobray ni 20 ka andena na alhamdulillah kasi tanong matatago siya yan kaya floor number 1, ayan nga na niya nasita sa first floor. So lango-lango no diyama akan na matatago siya nga first floor. Ad na si isa 102, 103, 104 taman sa giyang kuto ay last number. Katataguan na katana na 144. Na iman to na matatago tano siya giyang kaya hotel tano. Na pagkataling umad na giyang kaya oras akap na haji tano. Na uban niyo kanilipati kagai ko alungan na arbaa na miniyata. So kagya ka mo ito na isa gawi alungan ahad, alungan na salasa na miniyata Saudi Arabia. At so kalinda nakakaptanak. Inibugay tano agyan kaya Al-Fajr na isa ko alungan na salasa ay ka-20 Agust 7 si May 20 at May 2025 na piniyataan so kagya ka mo ito nakasuld o Dhul Hajji. Kakaya kalali na ka piniyata si ikuulan ko kabubuli tanwa Muslim kakagya adna ayat wallah sa isa Quran at tigya na yas'alunaka anil ahilla. Ipagisirar ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam so makapantag si ikuulan na ayasum batagin ko ta ayat akatiru wallah na qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Tiruan kaya Muhammad, agyan na makapantag ko ulan, nagina ni mabubuloy wakto, oras o mga manusya. Wal hajj, naguginang pan ipigilayan si iko, kapniyata iko ukof ko arafa, na gusto ka pakasuld o Eidil Adha. Na alungan na sala sa ikadupo lagupito, si iko kagya kamauto na May 2025, nagyuto'y ikadupo lagusyaw, si iko Dhul Qa'ada, kurago na 1446, na limu Allah subhanahu wa ta'ala, kiyaniyatan sa ulan. Kiyaniyatan sa ulan. Piya ka lang ka pa ministry, piya ka lang ka pa sa gobyerno sa Saudi Arabia, si ikwalo nga na arba'a, ipaganay akiyasul o Dhul Hajji. Iman to, alungan si haging ko to, alungan na arba'a, na miyaka sul siya paganay ko Dhul Hajji, ika-28 si isaging kay May 2025. Iman to alungan na Khamis, kapapantagan na gawin na ika-2 man to si Dhul Hajji. Na sa website na sulang-ulangan ano manaik skano mga jimakan na preparado tano sa kasung tano si isa kagya kamoto na Mash'ar al-Haram. Ay aptiro na Mash'ar al-Haram na gina ni mapapantua darpa pelimulimudan o mga namanaik. Gina na Mash'ar al-Haram na ayay ni beturun na toos o di na tanda o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapagaganian, sa kapelimudan yan kung mga tao si iko gawi iya yawmul mahsar,
gawi ya kapaguyagar katano wallah, yaumul waqi'ah, gawi ya kagya kamo to nakapakapumbabarat mo, yaumul qari'ah, gawi ya kagya kamo to nakapakadarandam, padanan si iku kagya kamo to na mga ingaran o bangkit, kaudi ko keribat, na 10 agwado angaran o kagya kamo to na bangkit, na pedo nagyang kanay naliyakar kano, na emanan yan nagyang ka na mahsar, nagkalimutan nusan, sa kagya kamo to na langwan anumanay kumakapupun kumangingid na palasan pakadarpa sobra 2 sa country kagya kamo to nakapupunan anumanay na palasan pakatalinguma na aya kasungtan no si isa kagya kamo to nang namasyar al-haram na si itano paguna sa Mina giyang ta kapaguna tano sa Mina na sunna to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam after na sunna na udi ka makasung sa Mina si iko yaumut tarwiyah ikawalo si iko Dhul-Hajj na kena ubamya binasa sunay haji ka ugid na kialbatan sa malaatan to abalas nagyang ko tayo yaumut tarwiyah na ayagapan ta ganun na si iko June 5 alungan akagya kamo to na June 4 alungan akagya kamo to na Arba'a nagyuti kagya kamo to nakasyungtan no si isa Mina giyang ko to June 4 2025 aminipantag ko ikawalo ko Dhul-Hajj 1446 na ayakabtur una yaumut tarwiyah ay pinggulaw-law Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumiyong si isa Mina na agimakaw sa Mina naro misyambiyang sa luhur misyambiyang sa asar misyambiyang sa maghrib misyambiyang sa isya misyambiyang sa subh na oryan ka pakasambiyang sa subuh na sumiyong si isa Valley of Arafah ay mo na naging utadar pa pagukupan na aya procedure o kasyong tano sa Mina na sukasambayang na 3 klase niyan paganero na klase kasambayang na jama biduni kasran salatong fi waqtiha asambayang asidan ko mapapanto a wakto niyan ibarat yan na makaw masuluhur na psambayang sa 4 rakaat luhur mao mapmasu asar na psambayang sa 4 rakaat asar mao masu maghrib na psambayang sa 3 rakaat maghrib mao masu isya na psambayang sa 3 rakaat isya 4 rakaat isya mao masu subuh na psambayang sa 2 rakaat subuh nagyuto na siyo to di ingulaw la ako kabubaling ka titalenged mo kaymin ay man na baka lumalalakaw kakapapantagang kasenged na ikadua klase kasambayang na bituan tano sa salaton kasran biduni jam'an asambayang prilibatan so kadak loraka to sambayang ugiid na kanabag punimo na si itanuanan may penggulalan sa kagya kamo to na Mina di mo ta kapakamatano sa Mina kulungan Arba'a ikawalo ko Dhul-Hajj bituan tano sa Tarawiyah na mau masuluhur na psambayang tano na 2 rakaat luhur mau masu asar na psambayang tano na 2 rakaat asar mau masu maghrib na psambayang tano na 3 rakaat maghrib mau masu isya na psambayang tano na 2 rakaat isya mau masu subuh na psambayang tano na 2 rakaat subuh ay maana niyan na sa mga wakto na sidin ko darpa yan, wakto niyan, akapsimbiyang itanuron, nagibo kapalibat itanong si mga rakaat yan. Kakagi sabab sa ad-dino liusr laysa al-usr. So agama tano agama Islam, na agama tanto libud rakatano wallah, kay punggulalan tanuron, na kagi namanaik tanon, na panggalibak tanon sa mga sugan wallah si kukapne haji, na piya ka kampat rakatano sa wakto, kabiloy supat 2 rakaat, 4 rakaat luhur 2 rakaat, bilay su asar 4 rakaat 2 rakaat bilay kita no su maghrib 3 rakaat kapara di milili aging kuta sa rakaaton na su Aisha na 4 rakaat na bilay tanwa 2 rakaat na su subuh na 2 rakaat na oriano to nakagya mo to na kasambayangan sa subuh na sumiyong su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isa Arafah si ikasyaw ko Dhul-Hajj na giyang ko takyasong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Arafah, Valley of Arafah, na banda niyo katano diya piano tulakar kano inutom betuy sa Arafah.
Andi sabab kini betul siyang kota Palau Jabalur Rahmah. Di kota tigtan o titindigan na alip. Na panutulak ka sa sabab kamatasanan. Kung kaya pa ka turunaw Allah si iku ada magusuhawa sa dunia. Nakagya ka mo ito na dasiran din makatuna kerumay. Sa ayagya pa ka tunairan na si isa hajj. O kaya reconcile kiran. Ay man nagya pa ka tilagap di irang peruman na si isa Jabalur Rahmah. Inoron minibutu aging kota Palau agugaw. Palau alimu karo umiya kang balingan na sundarudupak urian. Umiya ka pipira polo ragun agya pa kang balagiran ko kaya pakat padiran sa dunia. Namiya ka umaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Arafah kapipita. Na sabab sa Islam na agama amalbud. Na dasulod si Rasulullah sa Valley of Arafah. Baka umatanubo sa Arafah mugay swallah. Na kailin niyo aging kutwa darpa sa Arafah. Sa boundary. Natataguan sa Malaab Pliwid. Aya kulay niyan na binaning. Naging mala Pliwid na ayay susuraton sa Tampar Saliw na tina bidaya ti Arafat. Ay maana niyan na Arafat start here. Gi paganaya kapakasuld ka ko hudud, boundary Arafat. Naging matatago ka sa suld na pag-ilan ka man ng Pliwid na ayap man ay susuraton lagi mo mala bulletin board na nihaya to Arafat. Arafat ends here. Ay man araop man miya puso Arafat. Ay may tuturuto na sunumanay na udiro makasuld na dama ka panay haji. Kagito'y kagya ka mo ito na timuan na katanong. Nagyang ko ta suldan tanong. Kagya ka mo ito na Valley of Arafat na ayaping gulaw-law Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si ikasya ko dul haji na miya ka umaruwa kapipita na dasuld. Ino to dasuld si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay din ang kasuld na usumiyod si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pumbuloy so kagya mo to na kasud sa Arafah kapipita. Na ayaping gulaw-law Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumiyong sagiyang ko to bubutada ni manto sa masjid. Ayay ni betul sa masjid na Masjid An-Namira. Lagi ko ta masjid pimbulay si sa Arafah amya kalala na bubugi inanan. So sapo tulon na makasusul sa darpa Arafah. Na so sapo tulon na makadaliw sa Arafah. Nagimot na hudud, gimot na boundary, limitation, na ayaping gulaw-law Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na 2.5 meters. Gimot na 2.5 meters na arangan ang mga 10 feet or something. Kautan ng Rasulullah ko kasuldi sa Arafat, naron ko makadunsi ko kapipita. Dasuld sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na oriano kagya kamotong nakiasuld waktu al-zuhur, waktu al-luhur, na sumiyul si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giti sabab asulang-ulangon anumanay na aya punabnaran o punay haji na makasuld sa giyang kutwa boundary Arafah, sulda Arafah. Ginan sumiyaso kami sa last year. Kagya kamo ito na miya kasuld kami sa Arafah, sulangon anumanay apu sa Pilipinas na miya kasuld kami sa sulda Arafah. Matatago kami sa Suldabas na aya kiniraot o sabuad si iko kagya kamo ito na tent, khayma, darpayan sa kagya kamo ito na Arafah na adna sobra alawna, adna sobra lasdus, adun po na riota kagya kamo ito na asar. Na aya importante ro na miya kasud ka sa Arafah ino to. Na aya katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tin al-hajj bi Arafah. So kapne haji na padko rukun o kapne haji apat na isaw naging kutagya kamo to na apagarafa na umiya kasud ka sa Arafah na supat arukon o haji na mininggulalan ka suagya kamo to na isaw na oriano kaya pakasud do Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Arafah waktu luhur na ayaping gulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inikuti man so ikatlo ka kalasya ka sembayang anto neptero na kana ikatlo ka kalasya ka sembayang. Paganay na pitalo karkano ay kasembeng na si iko normal na sambeng asin ko waktu niyan akomplito sura ka atyan. Patra ka taluhur, patra na si iko waktu luhur, patra ka ta asar na si iko waktu asar, telura ka ta maghrib na si iko waktu maghrib, patra ka ta isya na si iko waktu isya, dula ka ta subuh. Ginan so kabubuli yung sambeng normal si iko mga darpatano. Na igirami ni haji ka na makauma ka sa Mina,
Na ayat man nakasambayang roona, so ikadua ka siya sambayang abituan tano siya, qasran biduni jam'an. Ay mo ano niya na shorten without convening. Misambayang tano sa luhur na 2 rakaat, libatan sa 2. Misambayang tano sa agya kamo to na asar na 2 rakaat, libatan sa 2. Misambayang tano sa maghrib na 3 rakaat, kaandi kinili agya mo tayo 1 rakaat. Misambayang tano sa Aisha na 2 rakaat. Misambayang tano sa subuh na 2 rakaat. Sabab sa kagya orasanan, awaman isa na mabibisi, masagyan ko ta ka preparadunian, kapanggalabakyan, si iko mga suguan o Allah makapantag si iko kapanay haji. Na ad-dinu l-yusr laysa al-usr, lalayo niyo tatanudi, o bani kalipati, Peter o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aswagama tanu na agama malbud, kanaw ba agama margen. Na piyakalabudan tanu agama Islam, sa si isa katatagutan sa mina, napakabubaan sa wakto, pinalibatan sa wakto, si ikwakto niyam, naroon tanay punggulalan. Si Ibman sa Arafah, na ayakapakapsambiyang tanuruna, jama'a wal qasr. Ay maana niyan na convening with shorten, shorten with convene. Ay maana niyan na timuunso, mga wakto na pinalibatan. Ay ibarat yan na suluhur, napsambiyang tanu sa 2 rakaat luhur, ay tepi sa 2 rakaat kagya kamoto na asar. Na antunay punggulaw lang tanuro, na aya punggulaw lang tanuro, na kagya kamoto na ko na sa khutbah. Andi ka pa kasulduwak to kapag bangan na kutba taw. Na makakutba taw, na mapasat sa khutbah, napsambiyang tanu sa 2 rakaat luhur, adjama, abu 2 rakaat asar adjama, na makasilam tanu na tindig tanu si isa, Arafah, kagiti bituin sa ukuf Arafah. Giyo mo ta ukuf na yung ano niyan na standing at the valley of Arafah. Tindig tano sa Arafah, bubay mama na palaya kawa sa langit na palaya pang ni si ikwallah. Palaya pang ni si ikwallah. Ay kidi meron na sabab ko programa mo mga Shaykh sa Lanao del Norte. Sa giyang kaya mga Shaykh, mga pagariyak na mga pedakan. Na aya di miding gulaulaan na si oras sa alas 10 sa kapipita. Na magpo kami din programa para mabibisi sulang-ulangwan o numanik sa kapagamal. Pumusyat sa mga Shaykh, tundug siran, at naipindiskas diyan na so para ko punggudaulaan sa Mina, at naipindiskas diyan na so para punggudaulaan sa kagyakamauto na Arafat, at naipindiskas diyan na so punggudaulaan sa kagyakamauto na Muzdalifa, at na so balas o kapnay haji, o di na ad na so ka-importante o kapnay haji, o di na so pamakabatal si ko kagyakamauto na kapnay haji, o di na sa mga kasalaan na pangasusugog si ko kapnay haji. Sabab sa ad nakatiro Allah sa isa Quran. Atin al-hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidal. So numanaik na andi ka pa kapag ihram yan na pananggila niya naging katalo uban yan manggulawla. Paganiron na suka numanaik na andi ka pa kasulot yan sa ihram fala rafath na dirun din kapakay so di ikan diskasa kukan didarudupa. Malagid o kasandagan anta katanto na din kapakay. Sagi mo tama sa kapakasusulot tano sa ihram. Ay maana niyan na di ruma pendiskas subitiara ko kapangaruma. Falarafa sa wala fusuk. Na ikadua na sunumanaik na andi ka pa kapag ihram yan na pananggila niyan din ubadi ba kang galabak sa kambaradusa. Ay maana niyan na ubod na mapuna kiri ko mga wakto, ubod na kibugagyan ko mga wakto, ubod na mga inisapar wallahu ta'ala agya ka mo tunap kusugukin. Na ayay katlo Peter Allah sa Quran, al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidal. Nasuka pagipula. Bata mula baw sa giyang kaya kakpikpit. Ay maana niyan naging utakisa sa gida na kakopedeka. Pagiraw ka kanabagi na nikpito Hambali. Pagiraw ka kanabagi na nikpito Shafi'i. Pagiraw ka kanabagi na nikpito Hanafi. Kanabagi na nikpito Maliki. Kanabagi na nikpito Salafi. Kanabagi na nikpito Asyaira. Kanabagi na nikpit o mga peda. Ad na akidanian. Kaya katanong, nakagya ka mauto na si itanong magunod sa giyang kutuwa katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tinatarakto fikum syai'ain. Ini tinanakarkano agyang kai adu anganin. Isanan alapiat agya pakawgi tagyang na hadis. Ikadugya pakawgi tagyang ka hadis na tinatarakto fikum amrain. Ini tinanakarkano agyang kai adu panduan. Dua asuguan. Ikadunan ang kinilapi at aging na hadis. Ikatalo na tinatarakto fikum thakalain.
Ini tinanakar kanu agiang kaya dua ang mga titibang, dua ang mga papanad. In tamassaktum bihima, naging kaya dua suguan, giyang kaya dua syai, giyang kaya dua nganin, giyang kaya dua mga titibang, na asal ka panagutiap niyo, sungkad niyo, pangimlan niyo, tundug niyo, ay niyo ugitan, lan tadillu ba'di abada na miyapukas kano ko kakadadagi umgay Allah sa dayon sa pakataman. Miyapukas kano ko kapungurapakiw ko kapagagama sa dayon sa pakataman. Anto naging kaya dua initinan ni Rasulullah. Kitab Allah wa sunnat Rasul. Ginan so Quran akatir wallah. Agus so hadis sahih akatir Nabi sallallahu alaihi wasallam. So patay imam na sabab ko sang giliran. Sa basiran mabaloy arason o mga pagtaw, apupugunot kiran. Lagi do Imam Al-Hanafi, agiti kakakiran. Imam Am-Malik, agiti sumbutan o Anas bin Malik, as kanin ni Arab, kung mga patay imam. So Imam Ash-Shafi'i, agiti so kagiakamauto na Muhammad Idris Ash-Shafi'i, agiti so kalalayaman na pugunutan o mga Muslim sa Asia. Lagi do pa mga Malaysia, Indonesia, Philippines, nagusto padayng ito. Na ay kapat na Imam Ahmad ibn Hanbal, agito sa pugunutan agiang kaya mga tao sang kaadar pa katataguan na katano. Na miyanang gila agiang kaya pat katawa imam. Inuto, nakagisiran mabuda di imbubanog ko mga sugu anu Allah, agus mga sugu anu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Quran agu hadith, adina di penuluban. Na anto na ipitero agiang kaya dua katawa, pat katawa imam. Na piyagay nyo naniran apitero iran na tigiran. Insahal hadithi, fahuwa madhabi. Udina faidha sahal hadithi fahuwa madhabi. Amaya tigiran kasukat tiru ami. Amya kapuun kami apatay imam. Na minitubla nga iyan. Minisupa ka iyan. Sukat tiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na bagang niyo sukat tiru ami kaya tindigami na sukat tiru Nabi ako sukat tiru Allah subhanahu wa ta'ala. Na inilutan nila na yan. Kaya inilutan nila na kagisabab sa padsang kaya palatandaan mga tao sa bangkit, aad na mga tao, pagiro, antay malar kano'y para ti Agusyo Shafi'i, antay malar kano'y para ti Agusyo Hanbali, antay malar kano'y para ti Agusyo Hanafi, antay malar kano'y para ti Agusyo Maliki. Akatawa, naging kiapat na pala, pupungadag sa giyang kutwa, katiro Allah, katiro Nabi siya, lagi na kapungadag tanoron. Na aya inilo to naging kapat imam, na piyagin na nilampman, Pitero aging kapat katawa imam at tigiran na wa nahnu natabarra'u minhu man akhadha aqidatuna wa man lam ta'rif kayfa akhadna. Angyas kami si ikutaw. Tiapli sa misu taw. Siyang kami su taw apetero unian aso tindigyan nagyuti tindigami adinyan katawan u anto na ay sabab akya tindigami si iku pugunutan nami atindig. Ay mana niyan na kibiya di wala iraman sa mga tao kagya kamoto na ayran indawa agi mo tapatay mam. Nagyaya agi ang kaya kabubaloy tanong Muslim na miyaka mo ayan sa 4 Islamic sources. After na 4 Islamic sources na patabakaw pasudan ko di kakpit ko kapagagama. Paganiro na kitab Allah, so katiro Allah Quran. Ikadua na hadis al-sahih. So katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam authenticated. Ay maana niyan na pimbay-baytan, da saning-saning yan. Ino to, nakagiad na magbuta hadis al-mawdhu, katiro hadis ay niyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at tigtan na fabricated hadis, at na magbuta hadis ad-da'if, katiro akagya ka mo ito na biriwik chin narration, tanto malubay, so kapupunan yan. Adam pa na mga pada hadis, at tigin na hadis al-mawdhu, marfu, hadis al-hasan, na adab pa na hadis al-gharib, after na hadis al-gharib na diyan ko tatigtan hadis which is strained nguta pia ka mamisa kaya bumya ka panutulon na sa kataw udi na dua kataw na dama panutulo pera gatos gibu na sabab sa apanananggila uba kato katong kiri so katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na si itano ko hadis authenticated hadis sa pimbay-baytan aya bitun tano sa hadis authenticated na miyakap usang ka pito kataw ang mga muhaddisin. Yung kaya pito kataw ang mga muhaddisin na siran si Imam Al-Bukhari at taga-Russia sa Bukhara, si Imam Al-Muslim, si Imam An-Nasai, si Imam At-Tirmidhi,
si Imam Ibnu Majah, si Imam Abu Daud, na ayay kapituran na si Imam Ahmad Ibn Hanbal, apad ko pito ang muhaddisin na padapan ko patay imam. Nagina ni kapupunan ng mga authenticity na hadis. Na ayas baka susubra sa nga napito. Naging mutabituan tano sa mutafakun alayhi. Maana niyan na agreed upon. After na mutafakun alayhi, agreed upon, na piyagayon niyo na nilan, mala na sa Bukhari aguso, Muslim na piyagayon siran. Na sabab sa naginan ikadua tindagap kuwan tano sa bisis. Reference ko kagya kamo ito na di tano kapagagama. Na ikatano naging ko tabituan sa opinion of the companion. After na opinion of the companion na ijma. Kaya pakatan ko mga sohbat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino to. Nakagiso mga sohbat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naginan so kagya kamo ito na pitero yan at tigyan na Qatar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigina alaikum bisunnati. Miya patut terkanu den aka pengedegan niyo si iku gitu-gitakan. Miya patut terkanu den aka pelulubaan niyo si iku lalanakan. Wa sunnatal khulafa ar-rasyidin gusulalan ay nugitan o patadatu. Pata khalifa. Sekalian su Abu Bakar, su Umar, su Uthman, su Ali. Ini subat yanu natigin al-muhiddina min ba'di. Dia nga napatada to, pata khalifa, nagina ni mangguguna na o si iko oryan o kay po su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nandun ni subat yan sang kutwa, katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, tamassaku biha. Tindigin niyo sibun sa benar so tindigiran. O dito niyo so lalaniran sa pengimalan niyo, tiksin niyo, penamaran niyo. Addu alaiha bin nawajid. Na kena ubagibo ka pagimili niyo, gibo kang gapsa niyo, kagapti niyo, kapitera na addu alaiha bin nawajid. Kikabaniron pun sumbal aprangisan niyo. Mana na piya kataman so kaya tiksaon, kaya kaptiron, kaya tayo daon sa giyang kuta kapagunutiron. Inutub tiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakati isusumpat ang hadis. Fa innahu may ya'ish minkum. Siapa akur kanwati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May ya'ish minkum. Kalsadin sa bibiyagir kanukub Korea masa. Fasayara ikhtilafan kathira. Nagkesan dengan umbala amatan niyo. Nagkelag umbala at tangilan niyo. Kailay niyo subutan amaw ulawla. At tanto pagkadakdakal sumpimbarang ang mga kapit at papagunutan yan. Wa iyakum wa muhdathatil umur. Naging kutakya pagkadakdakal sumpimbarang ang kapit at pagugitan yan na inisumpat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa iyakum wa muhdathatil umur. Beware of all innovation. Pananggilain niyo sulangulanguan a pimbabagu si iku Islam. Pimbabagu si iku agama. Adang gulo dama maalui sa Quran, dama maalui sa hadith, da sugu unu wallah, da sugu unu Rasulullah, da sapar nu wallah, da sapar nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na adna mga tao apang babaguan yan sa agama, ada apa sudan yan ko Quran, da apa sudan yan ko hadith, nagina ni tigo Rasulullah wa iyyakum wa muhdathatil umur. Pananggila inyo agyan ka na mga innovation aping babagu si ko agama. Mga pagariya, mga jema apa makinagiman to pati apkela ka na adna pagpakakomment at tigil na Rome 144 present ay mga na na apa makinagkano na para kasasabutan niyo nakagya ka mo to naging gutwa katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigil na wa iyyakum wa muhdathatil umur pananggila niyo aging kaya pimbarang aukit pimbarang tinikra lalan aman siya na pitan niya na tindigian ko agama. Fa inna kullu muhdathatin kagiyan ka na lango-lango na pimbagu nakagiya ka mo ito na dhalala kaya kata na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agina ni bituan sa di terididag ginan idi magagama ang mga baya aginawa ginan idi magagama ada aban yan nakagiya ka mo ito na rarantak ginan idi magagama ada aban yan nakagiya ka mo ito na pasudan wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu dhalalatin bid'ah. So langulang wana kagya kamo to namin bago na di itirididig. Wa kullu dhalalatin finnar na sa din sa magagama amapukas ko Quran, sa din sa magagama amapukas ko hadis,
sa din sa magagama, ang mabulag si ikaw, tindi ko mga sahabat na fafinnar, itagun si ikaw naraka jahannam. Gitu sabab, Peter o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agim ko takagya kamauto na ashabi kan nujum, sa mga sahabat akan, amagato sa guduk pula gupat tenggib wa kadakliran, kan nujum, na ayakay ibaratan nilan si ikaw mga pagtaw sa kipupantag nilanon. Sa lagi di man to, kipupantag tano, kumiyaw na ang tano, mga salafus salih, ang mga barasimbo, asiran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agus mga sahabat yan, kan nujum, na makasasayan siran sa kagya kamauto na mga bituon si ikulangit. Iniktadaytum ihtadaytum. Nasa din sa pangadagnian sugya pagintaw ang mga sahabat. Ay mala na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ihtadaytum, na miyang guna na ukano si ikutitulalan. Ilani man akibugraw ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairal quruni qarni, ayabu pinaka number 1 abtad, pinaka number 1 ang masa, generation, karni na sumasak wati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inagtong, naging buta masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, na inindo uniyan ko labi magatos gibo mga sahabat suwagama, na miyang galabak ko Rasulullah suwagama sa 100%, na miyang galabak ko mga sahabat suwagama sa 100%, naging buta masairan na sa mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alabi magatos gibo na bigan sira no Allah sa ilano, bigan sira no Allah sa ingaran, bigan sira no Allah sa agya kamoto na titulo, bigan sira no Allah sa agya kamoto na title, bigan sira no Allah sa agya kamoto na menang, bigan sira no Allah sa sangkad. Ay ni po isang kuta mas akyatiro akiran wallah sa isagyang kuta menangiran, na taman din sa kabanggita ko dunia na midida kita din ko Quran sa menangiran. Anto na Peter wallah sa Quran, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والسابقون suatig wallah sumiyangaw una apaganain والسابقون sumiyangaw una al-awwalun apad ko paganay at tumiyarima sa ikwagama Islam asiran sa mga muhajirin ataw sa Makkah at tumigulin sa Madina agus sa mga ansar ang mga tao sa Madina sumiyalapi daw sa mga muhajirin na makapupo sa Makkah. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Naging ka na dua ka grupo, amit tinabanga, miya katalingo ang mga muhajirin apu sa Makkah at tumiyugalin sa Madina. Mga ansar, asumyalapi daw kung mga tao apu sa Makkah, abito sa mga muhajir. Radiyallahu anhum, waradu'an. Na inibigay kiran wala angaran, miya suat terkanus wala, na miya suat yung mabus wala. Na din na ng kiris, daabasan pa ka din. Daabasan pa ka abrugit. Sa emanan niyan na keso at kiran wallahu ta'ala. Diyan ang kudilid. Naginti sa bapa, imanto na ikatalawa bisis tanong sa kakapagagama, na sukyang galap ko ng mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayay kapat, naging kaibituan tanong sa kiyas. After na kiyas na tigtano analogy. Naging kaya kiyas na ayakap ko sa ratanuron. Di tanuron di kang galabuka. Saging kami pantag ko analogy. Napakaugit tanong sa ngapat a procedure, for procedure. Paganoon, wakana kiyas asluhu wajada fil Quran. Diyan mo ta, tindig tanong ko kiyas, kung kapang galabuka tanuron na adna pasudan yan ko Quran, wal ahadis sahiha, gu adna pasudan yan ko hadis authenticated. Wa far'uhu ma wajada fil Quran. While the new case was not found in the Holy Quran and in the Holy prophetic tradition. وَفَرُوهُ مَا وَجَدَ فِي الْقُرْآنِ وَالْحَدِيثِ الصَّحِيحَ. So, miyang bago, tindig, nadaan kituunan ko Quran, damaton ko hadis, wanatijatuhu sawa ugaid, na sumiyaloy sa Quran, na didnang bida niya nagugiyan kaya kapapantagan na kis, sumiyaloy sa hadis, na didnang bida niya nagugiyan kaya kapapantagan na kis, kamlagid sa resulta, fahukmuhu haram am halal. Nagiti sa bapa, hukuman yan na haram, udi na halal. Magitan nulong da sa ibarat, kapara kasabutan. Swalla, na ayapitir na haram, naging ko ta khamar, pakaberg. Na ayapakasal, apakaberga, haram, naging ko ta butuan tano sa grapes. Agyaman na grapes, na pagdu na ng mga Arab, na maduira naging ko ta grapes, na kagya mo ito na paginuman nila, naging tibituan sa khamar. Na sa Pilipinas, na di tanong tuko sa rang ta grapes, kamalayarga.
Labi 300 isa ka kilo. Kung 400. Kadua na dagay-dagay ito ng tanuron. Na ayabiyo yung mga tao, apaka na subot tangan nagito Indo Iran, agi mo tabot tangan niyo, nagito mimbol ya kiyas. Ay maano niyan, na grapes sa Saudi Arabia, apaka bergiran, na betang sa Pilipinas, apaka bergitan, na malagit sa resulta, palaya akong kalangot, palaya akong di manarpak, na mimbol ya haram. Lagi do pa mga whiskey, tanduay, beer, nadanan maaloy sa Quran. Ugid nakagiso original, apaka nadambida niya, nagugiyang kaya tanduay, beer, agugiyang kaya kagiyang mo ito na kuhan. Whiskey, namimbuli haram. Gina ni ibarato kiyas. Nakagiyang mo ito, nandudan tanuang ko ito, pagaling ko. Sa Arafah, na aya pagampagan niya, punabdaran tanong, napakadakadakal tanong sa mga pudi-pudi si ikwalla. Na si itano, ipramig si iko kalimatut tawhid. Kagigiyang kaya pudi-pudi kwalla na madakalingaran. Adna pudi-pudi kwalla bito sa kalimatut tamjid. Pudi-pudi ang mga bantugan walla. Lagi dukan tiro ang kako, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, la hawla wala quwata illa billahil aliyul azim. Nayakabtusan na kalimatut tamjid. Na adman na betul tanu sa kalimatut syahada. Maka tiro pudi-pudi si iko ka, mamatani si iko Allah. Yutus ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Na adam manabtirun tanwa kalimatut tauhid. Naging kaya kalimatut tauhid, nagiyay lang wanan nabi. So Adam, so Shid, so Saleh, so Hud, so Nuh, so Ibrahim, so Musa, so Harun, so Dhulkifl, so Ayub, so Alyasa, so Idris. Lang mo mga nabi sa taman sa mga kamasik, Isa Abu Rasulullah, na palasiran miya kaloy sa kaya kalimatut tauhid sa Sulda Arafah. Nagyaya mambu, ipakadadak lang tano si iko, zikir tano, pudi-pudi tano si iko Allah sa Arafah. Nanto na ngoy, ato na ibtiro na kalimatut tauhid. Nagyaya ng sukatiro at tano ko, La ilaha illallah, wahdahu la sharika la, lahul mulku, wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nagyaya na ibtiro sa kalimatut tauhid. Na bubay mama, wata malataw, datu sabay, apakasud sa Arafah, na uba marilibat. Pakandakdaklan niya nagyangan ng la ilaha illallah, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Isa na nagalabok sa Arafah. Ikadua galabok sa Arafah, naging ko tatigtan wa kagya kamoto na, sambayang, luhuragwasar, na timuon ng jimampan, na palibatan maso ka rakaatyan, dua aluhur, na dua asar, na tinimu langon. Na ikatlo, galabok sa Arafah, na ukuf. Kaukuf sa Arafah, giyo standing, katitindig, kadidangan. Na ikapata, galabok sa Arafah, na dua, na pakadakadakal tanu sa dua tanu si isa Arafah. Ino to, na si waktu aluhur, naging ko ta border, giyang ko ta boundary at tigtano, tataguan sa bulletin board na yellow, na tindigan ito mga malaikat to Allah subhanahu wa ta'ala ko waktu aluhur, na pagkakapta sa pagkakapta abarukan, paka pedeket-deket no mga malaikat abarukan niran, na pedeket-deket sira na palibot nira na Arafah, para did na sakatabu syaitan aba makasul sa Arafah. Did na sakatabu syaitan iblis aba makasul sa Arafah. Ino to, na andi ka pa mo waktu aluhur na pakataling umaso rahma, limu, gugaw, ranun, walla, aaya kibaratan si ikaw limu, ranun, gugaw, walla, na lagi dumabugrawran akububus. Nasa din sa tao, apalad niya na langit, kokauran yan na sigurado sa din sa katiya kapapaladian, nakapkatagoy sa igsan kutwa, bula limon yan. Na lagi na ng suukop sa Arafah, sa din sa katiya kapamanganing ka, katiya kapapaladang ka si ikwallah, na kalaap kukuang kalimo. Hey mga numanik, hey mga numanik, akapapantagan sa ka 2025, sigudang ko sa sangatiyo, tatarimaan sa panganitan sa Arafah. Tatarimaan sa panganitan sa Arafah. Napagampanganay panganitan ron na ya Allah, narilaya kong ka. May kataling umatano sa aging kaya Saudi Arabia, Makkah al-Mukarrama, abubay wa tamalataw na pala makatutalon sa dusa.
Palayatano maririmbit sa kagya kamoto na dusa. Malagid sa dusa pimbaba agusto dusa akalipat. May ito adusa agusto mala adusa. Dusa kagya kamoto na mapayag at akamasol. Na palayatanoanan pala din ko Allah. Pupalapalad tanoron aginawa tanokan diditar tanosan ditaran. Agito son ditar tano ko gawi kapakatandig tano si iku gawi bangkit. Ayabu masusulot tano na sumuso kagya kamoto na unong tano. Ayaw mo anan yan ay pumamanigan tano aginawa tano si iku Allah. Kadnang ko mala igagaw mala ilimo nakatiya ko. Giti mo na aging ko tadi tano kapalabay. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Anto na ima naging ko tadi tano di kapalabay. Kadnang ko nakatiya ko. Amya kataling umakwa makapupuna ko si ikuing dakan a Pilipinas. Mito talo na kan sumay tumala adusa. May pananagupakan supimbo ba adusa anta kami ugit sa kalipat. Mauutwa kan sudusa kagya kamoto na miyang galabukakan amala anta kami ito. Labay ka la syarika laka labay. Kadnang ko nakatiya ko na daasa ko to akakulang wantaman. Innal hamda. Sasabot ang wasabantugan naraka. Wan ni'matalak. Nagusugugaw naraka. La syarika lak. Daabang kaun sakad. Daabang kaun sakutwa. Daabang kaun ped. Bebayan ka sukadato. Bebayan ka sulimu. Bebayan ka sugugaw. Bebayan ka supasisya. Rilay akong kaya Allah. Sa dun sa mga tagsuluyan. Sa rin sa mga tagsuluyan na mga guraw sa Sarafa. Nasa benar, arinidaan wallah. Oriano ka nila erkaw wallah. No mga kalipatian ng balaloks kamera set ka. Siya makagusin na ka. Sa mga loks tanwa terima wallah na napakataling umagira na panabang. Dapat ko magiran augupo. Ebo pa ko magiran na panabang na supanganing ka. Panganiyang kasuluks ka. Panganiyang kasukagya kamoto na maakain na ka at yarima wallah. Panganiyang kasi ko wallah kadnang ko. So maakan siya na nasisiko kubur. Dida pa ko magiran na amal. Dida pa ko magiran na simba. Nabuad na kasurga niran na pagumanaman kaya Allah. Ubad na kasurga niran ko pakuburiran na pagumanumaning kaya Allah. Ubad man na kagya kamoto na dusa masusubukiran. Akasasabapan sa kapakanda na marilan ko kubur na kati kami ang mga tera na pupangani kami sa kagya kamoto na kaluwagi kiran. Nauriyan niya na panganyan kasi iku Allah kadnang ko sa mga wataakan ng gunanawang kasiran ko agama. Ay po namaran ka imbaga kasi iku wataakan agama. Inuto. Nakamibuga kasi ikaw at mga muria taong kasuagan mo na apya makatamok siran mga didato siran na disiran kadidag na gudisiran kabinasaan. O din kakiran mibuga kasuagan mo na apya pan mga miskin siran na kabinasaan siran. Ito sa bapaya pinakamala panganitan si ikaw Allah. At na mga otayan. Kaya Allah sa mga otamin ang gunanawang kasi ikaw agama. Turuan kasi ikaw agama. Sa mga pamilya tanong na ya Allah pag namir ka sa pamilya minaril ang kasiran, kalimun kasiran. Sugugan na tantano sa Pilipinas sa mga lulutan. Napaleta na siya na ipupanganin sa rila. Na para makumplito ang ipanganin tano kira sa rila na eftiro niyo. Na Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Kadnang ko na rila nga sumiyamarati ang mga dato. Rila nga sumiyamarati ang mga bay. Rila nga sa mga muslim ang mga dato. Nagurila nga sa mga muslim ang mga bay. Al-ahya'i minhum wal amwat. Malagit sumibiyag, ako sumiyamatay. Iya mo tagi panganan nakasarila, kumiyamarate. Na sumibiyag na bagang kaun wallah sa sate mo na balas. Na sumiyamatay ro na bagang kaun wallah sa sate mo na balas. Pala akong papakatumpok na pera ka bilyon, pera ka trilyon, yung mga tao matatago sigo kubur. Na pera ka bilyon, yung mga muslim masisi sa dunia na pala akiran pa ka porsyento. Na mala na saka. Ano manaik?
Nangguro ako nakasi ko wala kad nang ko nakatawan ka so kawig-wigan. Katawan ka sa sukatanakan. Katawan ka sa ko sa kawiyagan aparay pugwigan ko pamilya ko. Na waya ka pakaugitian na haram. Waya ka pakaugitian na illegal. Nakadnang ko tao figay akong ka. Kalimuna akong ka. Sa mitarga kan na siya kung ang guna na ako kawiyagan halal. Kaya pagaling ko betad tino na si Wallah. Ay punguna na ko betad tino na si Wallah. Ay kalimur kita na su Allah. Na kalimun ka Wallah na anta apa ni tao ang makalawan sa kiabubian Wallah aging ko tamya kasud kulimu yan. Nagina ni pangnintan sa Arafah. Na oriano ka pakandu at ano na sumangangaran o mga numanaik na sa dun sa kagya kamoto na adnang ngaran yan na tiro niyan na nao di mapya sumaanan yan na simbian tano sa ngaran na mapya makasud kung ngaran o mga tao sa surga. Na oriano to na namapasad tano na kapamtungan sa mga ngaran na pinayuntan wa kasi dipualungan kadiga pa kaya batan man gawa awa sa kagya kamoto na Arafah si isang kutuwa kaya pakapasad tano magamal o di tano kagya kamoto na di daan sa madipaalungan. Ino to nakagya wajib so o ko for Arafah kung tayo standing of Arafat giyamuta while waiting the proper time of the sunset ipinayuntan sa kasi dipualungan na wajib to. Waya man na niya nauwawa karo adapan sa dipalungan na may sugat kap manakasala. Na aya ikalima amal sa Arafah alast apong giterong danuron na giyong kuta kabagay sa dawat. Inuto. Nasudin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagimang utba. Nakagipagpost diyan sa kutba niya na pitero yan na tigin na balligu syahidu minkumul ghaib balligu anni walau biaya. Hey si kanwa makadidar pa ang mga sahabat takan. Amagat sa 20 lagu patenggibu. Nasa din sa miyan nagyulakan, nasampay niyo ko di si makanidar pa. Sa din sa miyan nagyulakan, apyasa sa taga na pangdoon yun. Ay mga niya nagyuti miya balay requirements, sadya miya nagka, nasampay na ka ko doon makandag, apyasa sa taga siyabot ka. Na mbagay ka sa dawat. Ay mga niya na ikaliman agi mo ta dawat. Na sumudod pa Arafah alungan na nilibir na nupman si isa, Musdalifah. Giya Musdalifah, nagito sa tigtano al-mubi to be Musdalifah. Kang gagawi sa Musdalifah. Sungtano sa Musdalifah, pamurutan ro sa ator, ay kadang na purutan no ator na patpula busyaw. Ino to, nakagimuruntar tano, na taluaruntaran na supagan niya kapuruntar tano na, satiman, jamaratul uquba, ay mananguntatig tano mala asaytan, na napito timo na ipulubod tinuron. Nangunta duon, na titulo, gimuta telo, duon na telo, perutara no man isa ro na pipito na 20 isa. So 20 isa na 42 na maninga sa pito kami boleh 40 siyaw. Naging uta ka pamurutan no sa ator nagapakaya ganap na ka sa 40 siyaw ay nga purutan kapakaya bupurut na kauna mapiratiman pirapulo na singa ganap pa sa mina so kagya kamo to na ator pada purutan ka. Na makapamurutan makamatano sa Musdalifah. Naya pagampagan ay panggalabak tanong napsimbang tanong sa agya kamoto na talura ka ata magrib agudura ka ta Aisha ay man timun tanop man na makasimbang tanong sa talura ka ta magrib agudura ka ta Aisha na awad na luto tanong kugutom tanong kada tanong mabu makagabi nang gabi tanong na makagabi tanong nagito ang tambuter tanong kagya kamoto na likod tanong kapakaturog tanong sa maito. Nagyan ko tamasa na di tanong pura-pura sa timan adar pakatago na katano ino to. Na umbla-bla ka no kami akaw matano rin sumamot na may tuataw. Na kapipikiran ko na maluwag na takin no baka lango na po sa Arafah na ipundis sa karo. Gia Southeast Asia na pala rin pa kasud na makatukaw ka no na. So pagaltaltan yun na makaigaw na Yamani, ay makaigaw na Iraqi, ay makaigaw na China, ay makaigaw na Thailand, o di na Malaysia, o di na Indonesia. Kailangan na pagkubayabay din so grupo tanong di tanong blablag. Kaya ginabi nga nakasalala, nagitubod ni Dimbole alala ng malakar sa na pugitan ulang-ulang na pakoma. Na ayaswa ng mga jima, na hindi ka tira organo sa pakaturog ka no, ino to. Na sosaykyo, sosaknon, na kanao ba ko pakaturog kapag ilingo pa ng exit, ay piliutan ro. Na mumonitor na kandun, kasulangon na sex sa Pilipinas, na piyakabunot kami sa ripa, na oriyan nga pakabunot kami sa ripa, na magugit tanong man sa ngutaad na putauron, suldo su jema, agiti ipiliw tanong ipagda tanong sa bas. Na mumonitor na kanuto, na andi ka kagdama ko sa pakaranid,
Agi mo ta kapagdatan na kapit ang kano, bismillah buot kano, naman isa na makambuot na mabakong tuloy subugi na mayto, mabawa yan, na pakaptulog-tulog tanokman, na ayap suan tano na pakaunaan sa mga bai. Ino to, na makasulod sila habas, na makaudod sila na sa katanong mga dato na piyabatanon, makatatambit ka. Andi ka pa kasabihan nga tao sa subo, di na before subo ka, kanalid na alaw na napagpunan, na pagda tao sa kagyan mo to na bas. Igina ko na kapatagan takan alas 3, o di na alas 4, o di na subun. Na makadatanong, na psiyamor tanong pa sa kagyan mo to na, mina. Na andi ka pa kaumatano sa mina, na magndud tanong man ko, tend apunan tanong ko paganay, akesyong tanong ko, ikawalo ko, tarwiya. Ay man, ikawalo ko, Dhul Haji abituan sa yomut tarwiya. Lagi mo tagapito tanong sa mina, na ikasapolo agyuto so Eidil Adha. Gyuto so Eidil Adha. Ay man na bukas sa rire. Na tano din niyo alangulanguan ano manek. So langulanguan ano manek na daabat tano Eidil Adha. Kanaubat tano siyambang sa Eidil Adha. Kaya kutubat tano na suokof kagay sa Arafah. Suokof kagay sa Arafah Khamis. Na so Eidil Adha nagipandag sa alungan na Jumat. Igira aso Eidil Adha, Eidil Fitr, na minipandag sa alungan na Jumat. Anto na ikaswa o kagya kamuto na Jumat. Na so Eidil Adha, ago so Eidil Fitr, na sunna al-muakkada. Pero na sunna al-muakkada, na padanan ko three types of recommended. There are 3 types of recommended. Talo ka klase sa sunna. Sunna al-muakkada, which is near to obligatory. Sunna al-muakkada, marani ko paliugat. Sunna zaida, ay mga niyan na makatutundugan ito, sunna al-nawafil. Nagyong ko ta muakkad at marani ko paliugat, na umipantag walungan na Jumaat, na walungan na Jumaat na wajib. Kambida so faradu agus wajib. Al-fardu tarkuha akbaru min akbar al-kabair wa mukhriju ala al-millah. Wa amma al-wajibu tarkuha laysa mukhriju ala al-millah walakin akbaru min akbar al-kabair. So faradu compulsory na ubugakan ka na kana bagi buga dusa ka kamya kafir kaon. Miya kasuguk ka sa kakafiri. Na swajib na umibugak ka na da ka makafir ugi na taman na miya kasuguk ka sa mala dusa. Na so Jumaat na wajib makapilagid mo sa katindad abu sa sunna al-muakkada kagi sa sunna al-muakkada na pumanik sa kakabali na wajib sa alungan na mori. Na makapuntag sa Eidil Adha abu sa alungan na Jumaat na ayapan doon ang mga ulama amiyaw na akagya kamoto na miyagan at siyang kaagama minggu daw na siyang kaagama pong kurason na tamang ko mga sahabat na sumasjid ang mga ala na kapsambayangan sa Jumaat. Inuto na sukutba ko Eidil Adha ko kapipita na sukada kalam yamakin nagsaid na sudera nun kasabutin na kripit ko alungan na Jumaat. Na sukman sa mga rulo niya masjid na daabayran Jumaat ka sambayang sinabot jaluhur. Gina ni Tito mabugur atindig. Apungulaw laan tano igira amin ni Serbak so Eidil Fitr, Eidil Adha, bukas sa puasa, bukas sa rirea, sa agyapan taganon na alungan na Jumaat, nagitip kidiyon. Lagi di man to. Inshallah, na manipantag so Eidil Adha sa alungan na Jumaat. Na sumanga la masjid sa Sultan Nagadimapuro, lagi do pa mani mga barangay, lagi da pigalawag, lagi pigalawag na masjid na meron na pitotiman, na ayabu siyambang sa masjid, nagyunguta Sheikh Mustafa Masjid Darul Khair, sa gyunguta pigalawag. Nanguta mga pernakap siyambang na luhur. Lagi da poblasyon, nagyunguta bituan tano sa Nihara Masjid, bituan ako sa Nihara Masjid, na National Masjid, gyunguta masjid sa ubaya gasoline station, agina ni pinakamala masjid sa po intirud na Lano del Norte. Ang masjid na mutalokstan o si Sheikh Sultan Muhammad Nagadimapuro. Pimbol yan ng mga watayan, ng mga mayor. May magugupas siya na nagyang mga watayan na 50-7 katawa kadakliran. Na pimbol yan nagyang ng masjid na inibtiro na si Jamairan. Ayaw mo inibtiro na Nigara Masjid, kaya ibtiro na Nigara Masjid sa Malaysia na masjid ito o king. Masjid ito o sultan. Masjid ito o prime minister. Masjid ito o datu. Nakagigiyang kaingad. Sultan Nagadimapuro na ad nangara nagiyang kanaingad. Nangara nagiyang utalogstan o. Nagiyang na masjid yan. Nagitingin ibtiro yung National Masjid. Nigara Masjid.
matatago sa kilid na highway, andi ka pa ka mga sa police station, na makakawanan ka ang uta masjid, taligod ang uta gasoline station, na madidiwang ka agiyang kutwa grandstand, augi ang municipal hall a Sultan Naga Dimapuro. Nagina ni pinakamala masjid man to sa Lanao del Norte, Pimbol, agiyang na mayor sa Sultan Naga Dimapuro, si Mayor Mutalib Dimapuro, giyang na si kagiyang kamuto na mayor sa Binidean, giyang na mayor sa Sapad, giyang na mayor sa Pantaw Dagat, mga apo yan na giyang na mayor sa Malabang Imanto, si Amin Dimapuro Balindong, giyang na mayor sa Picong na apo yan pun, si Mayor Misron na Dimapuro Balindong, giyang na mga munisipyo, mga sa Del Norte, agusi sa Del Sur, na kaya magugupaan na mga buta ni Sultan Muhammad Naga Dimapuro, agyang na masjid, saka paguluan niro ni kagyang mo na Mutalib Dimapuro sa Is-Indi, agugyang kaya mga arenian, sige Khalid, giyang na agyang mo na superintendent sa Elnak, giyang na ina na mayor sang Pekong Agumalabang, giyang na mayor sa Binidean, agugyang na mayan, giyang na siran na lango na magaryari, na agyang mo na militabang siran na piyakatindiginan na masjid, matatagoy sa poblasyon, nagina na ikadwa siyempre nga sa Jumaat. Adi ka pa kaya balapas sa Jumaat ka, so nakasabuti ko kapungo siya, tagya nga napagariak na alim, sa Is-India si Al-Alim Husari Aloy Ahmad Aloyud, na pungo siya sa grandstand, na sudan yan kasabuti, so Utbay Alim Ahmad Husari Aloyud, kay tanto madakala tausan, nakagya ka mo ito na, ayaw kagasabuti ni Ron na, supod na siyempre ang Jumaat kanila kasabuti. Na ikatulog siyempre nga sa Is-Indi sa Jumaat, nagyang uta masjid tano sa Bawian, katataguan man buko masjid, nagyang uta lokstan o sisulutan sa masyo, gusto mga butaan yan. Bapaali. Nayamaan na yan na, ikadua na. Lagi doon pa mailian, na madakal man buwa masjid doon, nasa tema na masjid, akapsumbayan na mala sa Jumaat. Lagi da pera ka, diyan nga napimbadan gayan, kaaya total ang masjid sa Sultan Naga Dimapuro na 85 kadaklian. Lagi nga na 85 kadaklian, na umani barangay na sa malaw na masjid na psiyambayangan sa Jumaat. Na sa mga runiro na masjid na psiyambayangan sa agya ka mo ito na waktu luhur. Nagina ni ikidia si iko Jumaat igil amini pantag amini parangan niya so Eid al-Adha. Na prepet ko bu sa kanwa lang ulangwan ano man ay na kanaba kanob psiyambayang sa Eid al-Adha ka oras so to aprundar tanong. Bismillahi Allahu Akbar. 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 Peruntar sunumanaik na diikut basok na badumanaik. Na oriano to, na makapasad teno rumuntar na magndud teno sa tent. Na makaumatano sa tent na kekeng tano sa ikram. Pagandaan tano sa susulot tano ikram, bituan to aging kutamasa sa at tahallulul ula. So first part of the program for Hajj is completed. So, paganay a requirements ko punggulo lang kunay haji, na si ko paganay pakarudar ka na may pasad sa, kundian ka sa haram ka, sa kapakay da puntalong ka, t-shirt ka, brief ka, paguturutur ka, kagi pumagupaw tanong. Nagyang ka iya ka pa magupaw, na miyalianan wala sa Quran. Agyang ko tatigin na muhalliki na ruusyakum wa mukassirin. Mga numanay, inupaw ni ranoluiran, udi na bayran din inalutan. Nagyang ka na kapagupaw, agu kapagalot, na punabnaran tanua, pagupaw tanulangon. Ino to, nakagiad na duaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at tinaya Allah na rilaing ka sumyagupaw, kalimun ka sumyagupaw, kalimun ka sumyagupaw, kalimun ka sumyagupaw, may katalon niyan, may pangni, na ay kapat na wad na lambu na rako, na pagupaw. Ay mga niya na mataglibatan na jubukyan. Na mga datubuya, may nabud miya gupaw sa mga bae. Sa mga bae, nagibo ka putuliran kung bugiran sa may ito. Na, may karundar tano sa pagani, pito timan ator, na magdug tano sa tent, na simbitan, nagito, pamagupaw tano, mugay swalla. Iti sa bapa, at naip supply na nigira ko na maron niya, baga, tataguan sa pamarbas, kagiti, ipugupaw. Na, maumas waktu aluhur, siyempre ka tano sa dura kata luhur, asar, dura kata asar, maghrib, dura kata, talura kata maghrib, Aisha, dura kata Aisha, subu, dura kata subu. Na mapitap man, akagya ka mo, tunay ka sa pulago dua, si ko, Dul Haji,
na nasung tanop masarutara kabaruntar tanong na si tanop ang una sa ngutwa jamaratil ula unta tigtanwa may ito asaitan jamaratil sura nagyang uta may ito asaitan na ayasun na akaruntar ro tanong din niyo ayasun na akaruntar ro na madidiwang ka amak ka giya Baitullah na makakawanan ka amina giya palawmina ay mana niya na lagi dia supuruntaran na siya Makkah, na siya Mina. Ubaka siya ka dun, kaya kakawanan ka nagi Makkah, na kadiwang ka nagi Mina. Nagito, Bismillahi Allahu Akbar. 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 Na mapasaduto, na bipura sungtano sa ngutay kadua jamaratel usta, gimuta middle jamarat, na silay tano sa diwang sa kilid, na semur tano sa Kaabah, kilay tano gimuta clock tower, na pendua tano adaan. Mabu-babu. Ay mana niyan na kapakaya 2 minutes, 3 minutes, 1 minutes, na makan 2 tano, na semur tano pa niya nguta jamaratul usta, gimuta middle jamarat. Na makamatan man na, Bismillahi Allahu Akbar. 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 Na mapasada ko tapi tuaruntar. Na sumutanop man sa mga takilidian. Na semurtanop man sa Kaaba. Na pendua tanop man sa Mabuba. Na makandua tano na maruntar tano sa ikatalang unta Jumratil Kubra. Unta tigtanwa Big Jamarat. Bismillahi Allahu Akbar. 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 Na mapasado to. Na kanabatan no pendua kadiri sutanod na. Pikutan no sa ngota. Ipaugitan no sa ngota tanil. Na kesulok tanwa 2 tanil. Na before tanwa piku. Na tulungan tano daan nagyang kotwa atagalantay karo tano kayo lagi yung ta masjid amyakalut. Diyan na masjid amyakalut. Naginan sa masjid. Aya pakasalanan ko masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naginan so da'wa sirriyan after na da'wa sirriyan nakatibliga sekreto kakagi isang kutwa masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sadisap kapayagam di mag-Islam na di pananag ng mga tao sa Makkah di ran di kagya kamauto na pagpakasakitan nilan na aya sugo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sekreto so ad-da'wat lagi ci isang kaya masayman to abawal si isu ka timu-timu sa Saudi Arabia di dagdagal kagi pananang gilaan ni Rano buad na kagya ka mauto na di imbual siya grupo imbinasa sa gobyerno sa Saudi Arabia lilinding nila natanto agi yung kaingadiran na ayasyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kapuus kanin sa Madina kami katugalin nito sa Madina na biyalakyan so di ako karibat na sapulagupito pumag-Islam apu sa Makkah at miya kadig sa Mina na adna kayusan na sansiran mimbubalaka. Nagyan ko ta kayo pimbubalaka nila nagina ni inali wallah sa suratul Fatah. Inali wallah sa Quran sa suratul Fatah. At wallah idh yuba'i'unaka tahta syajara fa'alima ma fi qulubihim. Ay man nagyuto so tigtanwa allegiance. Ay man niyan na kaya paka tigo takiran no Rasulullah. Kaya paka tarima akiran no Rasulullah. Kaya paka tarima akiran no Rasulullah sa kabaliran ng mga Muslim. Na sabab sa kagi kumay puso Nabi sallallahu alaihi wasallam na inikawan no udi ko kribat na kapapantagan na dato na sumuntasir na inikawan yan no boto kalipat yang kutwa paman Muslim events in the history mayang gulaw-law Rasulullah puy sa Madina biyala ko sa Pulago Pitwad puy sa Makkah ami mubaya siraro na pimbulin sa masjid. Ay nito siya na masjid. Na oriano sab'ata kurun, right after the 7 generation. Oriano pito gatos ragun akakakapto yung mga Muslim sa dunia. Kapag susundo ngayon ko mga padaagama. Maka kapag pamanakipapaan nilan ko kang gobyerno sa kota oras. Na kaya sambian so dawla Uthmaniya, dawla Abbasiya, miyada so kagya kamauto na king gugobyerno ng mga Muslim ko agamatan o agama Islam kaya kan deto na mimbuot so kagya kamauto na ay amin ni Sambi si iko mutatigta na Uthmani, Umawi, Abbasi na amin ni Sambi yung naging mutabituan na naman to sa Roman Empire, agu Persian Empire ayap tiro na Roman Empire na padu na kagya kamauto na Turkey, giya Europe, Persian Empire na giya kagya kamauto na Iran, agu yung na mga padi na mga ingid na nataman sa minira o trakatano na ayat tandingan ni manto sa dunia
naging abituan na sa superpower, abituan sa Amerika, Russia, China, giyang nga India, giyang nga mga pedengda mga inged na iman to na sira ni lagi do mamaapar sa giyang ka apya sa mga ingda mga Muslim na kagya kamo to na kokontrol niran. Nagyalipatan to ore no pitugato silagun. Nagya tambunan sa masjid, kaya tambunan sa masjid tama sa Mimbulea Palaw. Sa ngutakala ben na kami ni tambunan ko ore no pitugato silagun. Nasukya dato King Abdullah. Kapapantaga na miya kasabi King na si Abdullah. O kaya sambi niyang gipagana na King Pahad. Napakala namin na sabab sa giya mina na miya kadakal sa numanayag. Na di kami sukagya kamauto na pnehaji sa mina. Na aya panduan na gobyerno na penumpag ng ka ng mga palaw kaan makala. Na tumda sa nilamita. Na kikepor na di betuag yung kuta palaw. Na pala diga tao na kiyasawaan na MLA lang na puro masjid. Na magan sumagaan na mini nyatiro sa gobyerno sa Saudi Arabia gi amina. Nagyan na palaw di pa betul na di betul nagyasaon na masjid. Na tiulungan ng mga ulama kinan sa history na guilty kaya kadigay yung utwa. Kaya pamana kaya dakwat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kaya pag-islaman niya mo sa Pulagupito na mimbut na sudin sa masjid na didbaalin na katatabuan na naman ay kami sa utwa kaya kairon di ako kiribat o di ako kiribat na sugya pa na haji iba pa hajinor di nga na tres sa Sultan Nagadimapur iba pa ang nakapapandaga na mayor bati akan mamu ay man to nakapapandaga na konsyal na gito sugya pa na hajiyan na miya tabu-tabu kagya kamo to na miya tirur kami kata sa masjid miya kalot na limur kami wallah miya kasuld kami ron miya kasimbi kami ng sunat iniliya miya giyo ta sulda masjid na adna mga Arabi ko na ad nakiguga ng masjid na sudyo original na sa Arab kasulatiran iman to na di kasuldan kami alad piya miya compound piya na ay tama na udi ako garibat na mga 3 meter sa ay alado na bangad kailay. Alhamdulillah, alim wallah biya kasimbi ang ambisa nga na masjid siya mutapagan niya kalakairon. Kaya ka mo ito na kaya to unon. Na ibtulok mo diyema, katatan sa masjid na miya kalot. Na oryan yan, nambaling ataw sa Mina. Na ikatlo gawi, mapitap mano pa man na ikasapula gutulo si ko yomut tarbiya, yomun nahar, miya kasulju yomun nahar, ikatlo gawi. Na murong tartanop man sa 1 to 3, yomut talagi na mo tapi agusya ka sa paganay. Na miya kapasad tino sa 40 agusyaw. Naginan sukatir wallahu ta'ala sa Quran, sa dun sa, miya pamana, miya kapasad sa taloharotar, nagkapakaid na muna sa Makkah. Udi, namiga puno man, naganap niya nagapatigawi, na baruntar man sa kagya kamoto na, 20 agusya, pembali suatu rapito 22. Na api anda sa nga na talugawi, agupatigawi, maruntar sa 40 agusyaw, Ako 72 na palad no to okay. Na sa mga Pilipino na samap sa kalalaman tanong na makatulutan no makaruntar na uriano kapasad tinurumuntar na kagya kamo to na tinatano sa Makkah. Kati si importante tinudanon. Si ko paganing ka gyaruntar sa pito, ko pagani runtar. Nagpa kay ando di ka pakaruntar ka na manirisuga sa Makkah. Kaptof ka sa Tawaful Hajj, penuto ko ikaduto araw ko ka panehaji. Agupsi ka sa saya Hajj. Na makapasan ka Tawaf, makapasan ka si, na kasi ka sa Mina, kasual mo to bimina, so kang gagawi sa Mina na paliugat. Ay man na wajib, o di ka gagawi sa Mina, na duman nakasalaan ka. Isa na nakaribatan o sabad at isya saik sa Hajj. Arumiyuntar sa paganay, na makaruntar sa paganay, na miyamantak sa Makkah, na sumiyong sa Baitullah na mintof na misay na mintepok sa hotel na miya katurog na aya kasala niyan na miya kasugug sa tema na wajib aya patot na pakasubalit man sa kambing nakagisudya man na din ang katawan ay masusudya man na paulot-ulot dyan sa diuniter ano sa ikyan na isa na natulikan nun ikadua Romiuntar kasi ikadua kada ka tupad sa Makkah ko paganay na unano kayo ka na tumipad ka pa sa Makkah na mintof kamisikan okay punuto Ikatlo, ini masa dikadaan suruntar. Nasakan, nasiya ko pergi masa din ko sa talawaruntar, inuto. Madakal ako ijima, madakal ako itaw. Ay kadakal taniman to na siya pulagulong. Na upaman yan ka, makaruntar tano sa paganay na itanakan sa kano sa Makkah, na miya kargaragay suka pagda, na miya kawataw-taw suka nalag kalabisa 10 kilometro.
Nino ka sa kanuna rasaya, ang mga jemakan. Nino ka sa kanuna pakandidamar ang mga jemakan. So, Yesu na kan na, di ako tina sa maka, bakop tof, bakop say, ka pagimasada ko din si isa, mina, kakagyawan sa atomana tano na to, pakano say, kano na tiga saik, di kabid pa kaguga. Nantento na miya, so kaguga isa mina. Ay mo, nagkasugok tano to, na malaw to kasalan. So, gito siya ko, ko, pagimasad niya sa talawaruntar, na mapasada ka sa talawaruntar ko talugawi, na tinatano sa kagya mo ito na hotel. Na makauma ko sa hotel, na udap pa nakasambiyang isa subog, kaya pakauma ko, na magang sumagada sa mga jema, bismillah, bagyak ni subog, giyo kang kano, pamaygo kano, pamakakang ano malumpyo na, tumpad tino sa kagya mo ito na haram sa makakatof na nagusya itano. Na paano kaya pakauma ko, na maranti alungan, di ka sa kano pakapugugitan. Pero kung makadigadun niya na ba't ano siyang tof, kaya isang tof ka sa baban sa madaklap ka diskrasyon. Suwa na kan na umeliak na reot tanu alungan. Na bismillah, diga kano, napakaturug kano, na mamasuluhor na simbiyang kano, asar simbiyang kano, maghrib simbiyang kano, aisa simbiyang kano. Andun di kaya pakasimbiyang ataw sa isa na bismillah, miya katurug kano, miya kakakano, miya kadiga kano, melarga tanu kaptof tanu. Na makatof tanu sa pito atawaf, na simbiyang tanu sa dura kata sunnat, sa makam Ibrahim sa likod, isa kabisukuli ayuhal kafirun sa paganay, Qul huwallahu ahad chay kadua, maginom tano sa Zamzam, napsi itanok masa Safa wal Marwa. Na mapasad tanok masa sa Safa wal Marwa, pagpunta no sa Safa, nakanaba tano pagkira bismillah, Allahu Akbar, asyun tano si isa, Kaaba, kaya asyun tano na, pendua tano. La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulk wa lahul hamdu wa la kulli syai'in qadir. Madaklanan. Na mapasad na sung tano sa Marwa. Di tano ditero na inna safa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw ya'tamara fala junah alayhi ay yattawafa bihima wa man tatawwa khaira fa inna Allah syakirun alim. Mamatano gi mo ta alama, gi mo ta sign alay tagudu na sa mga dato na aya afdal penggulaulaan niran ko tawaf at telo abusos say at telo na mga guga di silan mag-SS. Buti at tanuro ako ta rabbig fair warham wa'fu watakaram watazawaj amma ta'lam innaka ta'lam ma la na'lam innaka antallahul azul akram. Maka sa Safa na 1, Marwa na 1, maka pa sa Safa na 2, 3 sa Safa, 4 sa Marwa, 4 sa Safa, 5 sa agya kamoto na Marwa, 6 sa Safa, 7 sa Marwa, miya pa sa tinong. Na maliw tanong, na miya pa sa kagya kamoto na kapanay haji. Na kagya sa katano, na si itano makada ko first flight, na aya suan tano, na si Eko June 11, totoo siniway mga jemakan. Si Eko June 11, na aya penggulaulaan tano, na andi kapakasimbiyang ataw sa Aisha, naftop tano. Sa giyang ko tatawaf, na daaban yan, daaban yan siyay. Tano dan, sa mga bay, aya kadakala jemak na bay na 60 kano. Na kadakala mga dato na 30 agwalo. Sa mga bay, asi ko ikapat ko June, ikawalo si ko Zulhajji, na malagid suad na bisitan yan, ako suda bisitan yan, ay mana niyan na mahahay dating tanong, na palya ka na paghiharam. Palya ka na paghiharam. Na ori ano ka paghiharam mo, ad na bisitan yan, ay budi ka pakabangang gulaulaan na baka di simbayang, baka di pamatay sa Quran. So ka pa nasbigda ka rata yan. Na, amay ka mo masutawaf, na di ka makatawaf ka na bisitan ka. Nasika din sa hotel. Na oriyan yan na may umasod June 11. Agito sa kaptawaf uluida. Matatigtan na farewell tawaf. June 11, nadarkad madaso, haid. Na aya ifta Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Ako si Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin. Ako si Gibran, diyan nga mga kibarul ulama sa Saudi. Na pumaygo subaya mahahaid. Na oriyan na kapakapigo yan, kapakasutin yan, na sunod niyan so kagya kamoto ng ditar niyan, na magunod sa tawaf, na gubsi sa din nakasimbayang. Di ka pa kabisimbayang. Ino to, na kagya, o di ka makatawaful hajj, makasiyal hajj, na imbalid yun ay haji ka. Giyuti iftaira nun. O man, o kagya kamoto, nagyamot agad tawaf ka,
Si ko tawaful wida. Na mapakapunalagskan no to so tawaful wida. Ikadua ka na niya na tawaful hajj. Aguso? Mapakapunalagskan so tawaful ifada. Ikadua ka na niya na tawaful hajj. Aguso tawaful wida. Mapakapunalagskan to. Na. O paano miya ka tawaf ka sa tawaful ifada? Agu tawaful hajj. Isabuto sa nganan. Na miya haid ka. Na amay ka mau masud June 11 at tawaful wida. Nandun na isuan ka. Tunay pangulaulaan ka. Na ayasuan ka, pangulaulaan ka, panduan na ka ni Sheikh Faisal Abdullah. Ako si Al-Alim Jamil Mutawa, Datuharun Yahya. Na sudyama ka, mahahaid. Kaysa ko rago na 1997, na minehadya yung talok sa may si Sultan Muhammad Ali Dimapuro. Kaunutan ng mga watayan, si Kamarudin Dimapuro. Na makaunutan si Al-Alim Jamil Yahya. Ako si Al-Alim Maulana Faisal Abdullah. Na Peter na amay ka sudyama ka na mahahaid ko kaptaful wida na ayay penggulaulaan ka Syekh Khairuddin Sharif na pakaunutan ka sudyama ka sa haram na makaw makanuroon na si Isram Busaliw sa mutwa lagi do pa ma-abraj agugi atawhid udi lagi mutwa makahotel mutatig na bindon na mbugay siran sa Tluwati Arial Akifaratiran sa daerah nakapakatiyop sa tawaful wida. Mapasado to, nakagya ka mo ito ng baling tanong sa hotel, kaitpad subagich ka, sungtano sa Jeddah. Enotob, kita gusto tawaful wida sa last, kautof tanong ikasapo ko June, na miyakaigatan na invalid siya tawaful wida tanong, makaptof tanong po naman. Maraya gaya, akyaw siya ko ron, kaya panutula ko ron, na insya Allah, na puguman ng tanubo si ko mga pedauras na gusto mga pedagawi ay importante na kagya ka mo ito na pinakawitan no sa live kagapa ka din di po parumanan bentay din di po parumanan mamakinog kauwad na daniron magich daniron kasabuti nagapakatuto ko na kuno sa kwarto asayag dami kasabuti agi mo tapi ano tulka na inshallah na siya tanubo pasindaman na balas ang kan wallah ikalimukan wallah tabangan kan wallah nagukagya ka mo ito na minggulalan tanong sumay tumala. Sugan wallah, siko ka panahaji, nakapananggilan tanong sumay tumala ni sa parehan. Wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.